Salamat sa PDEA for their assistance, and I'm very thankful for what they did last night. So we are really a drug cleared barangay, but our drug cleared is based on the listing sa PDEA list. But as I mentioned, naay mga bago, and in reality man God, based on our observation, is that katong mga na-priso sa lumbia, paggawas, sila ang source. So, they're what we call pabaon. So, from lumbia, pag abot nila sa ilang area, tagaan sila o 30,000 as what I know, as pabaon. So, pag abot nila dito sa area, then they will tagakan sila o mga drugs. So, muna nito po sa barangay. So, our barangay is drug cleared, but we have the smart barangay. So, makita na mo tanan, every corner sa mong barangay, tanang tao gasulod, tanan mga transaksyon, gahakita na mo, basta nasa dalan. So, ang mga nadakpan, ako naman ang istorya, gibalay-balay na ginako na siya. Ihangyo na nako, maundang na mo, as possible, kaya dili na maayo tanawon ang mga bata diha, gaagi, gahakita na nila. Especially nga among observation sa among kamera, kadaghanan pag dili sa among barangay, taga na mga, di na ko i-mention, na hospital, na mga malls, diha gatipok, diha gasulod. So gahakitan man namo, kay ang akong smart barangay, nakakonect sa akong cellphone. 24/7 gakakita na ako unsay gakahitabo sa akong barangay. So grabe naman atong warning, wala mang yun sila ipaki, wala may kahadlok. Klaro naman dagway, diya pa sa dalan. So mutong aning kamo tani. Kay isa po ani is gusto na ako natin ipakita nga aming mga opisyal sa gobyerno against sila na. And with the help of PDEA na i-eradicate the drugs, kay kini siya showcase naman gini siya sa Tibuok, Cagayan de Oro. They are really intensifying the drug clearing. So, dili lang din siya drug clear. Ako, drug clear naman ito. So, ano mang kailangan pala ako ni buhaton, kay in paper ay ang drug clear. But in reality, na may mga bago. So, we wanted to maintain yung drug clear barangay. So, muna siya ang among intention, or may intention natin. And beside, nag-start din siya ng idea, we come up na ingani siya kay tungod,